Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Hebreyohanon kapitulo 7 bersikulo 25. Ang giingon diri: ug busa makahimo siya hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod sa pagluwas kanila nga muduol sa Dios pinaagi kaniya, kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Adunay gahom ang mga abogado nga nagpataliwala ug naglaban sa ilang mga kliyente. Daghan ang mga tawo nga mapriso na unta, ma-death sentence na unta, pero tungod kay abilidaran ang abogado niya, nasalbar siya sa silot. Ug adunay dako kaayong example sa Biblia sa pagkamahinungdanon sa pagpataliwala. Sa basahon sa Exodus, puuho na unta sa Dios ang rebelding mga Israelita, human sila musimba sa hinulmang baka nga bulawan. Apan si Moses nagpataliwala alang sa mga Israelita ug nangalihupo sa Ginoo alang kanila. Mao nga nahupay ang kapungot sa Ginoo. Ning takna sa kahaponon, gusto kong dad-on ang inyong atensyon ngadto sa pagpataliwala ni Kristo atubangan sa Dios Amahan alang sa iyang mga katawhan. Makita ninyo sa atong teksto nga dunay tulo ka punto nga takos sa atong maampingon nga obserbasyon. Ang una, mao ang mga participators o ang mga miapil sa pagdawat sa benepisyo. Kining giingon sa atong teksto nga sila nga mga miduol sa Dios Amahan pinaagi kaniya o pinaagi kang Kristo. Ikaduha, ang gihisgutan nga benepisyo ug ang utlana niini. Ang giingon sa atong teksto nga He is able to save to the uttermost o makaluwas siya hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod. Ug ikatulo, ang mahitungod sa benefactor o sa naghatag sa benepisyo. Ang giingon sa atong teksto, buhi siya sa kahangturan aron magpataliwala alang kanila, seeing he ever lives to make intercession for them. Sumudangat na kita sa una. Importante kaayo nga masayran sa atong mga tigpaminaw karon ang mga apil o labot sa pagpataliwala ni Kristo. Dili tanang mga tawo labot niini. Tungod kay klaro kaayo sa pagampo ni Jesus nga nahasulat sa Juan kapitulo 17 nga nagaingon, "Nagampo ako alang kanila. Wala ako nagampo alang sa tibuok kalibutan, apan alang sa mga katawhan nga gihatag mo usab kanako." Ug kung mahinumduman ninyo, gipalapdan pagayod ni Jesus ang iyang mga pagampo, apan wala gihapon mausab ang pagka-limitado sa mga katawhan nga apil sa iyang pagpataliwala. Ang sumpay sa pagampo ni Jesus mao kini, "Wala ako nagampo alang lamang kanila,
apan alang usab sa mga mutuo kanako pinaagi sa ilang mga pagpaambit. Mao nga ang pagpangaliya o pagpataliwala ni Hesus alang lamang sa iyang mga katawhan ug alang usab sa mga mahimo pa niyang mga katawhan. Kung ato ning i-apply sa atong teksto karon, makahimo siya sa pagluwas hangtod sa kahangturan ug sa hilabihan gayod kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Ani ang mga kahigalaan ang mga katawhan nga apil sa pagpataliwala sa atong Ginoong Hesukristo. Sila ang mga miduol sa Dios pinaagi kang Kristo. Unsa man ang pagduol sa Ginoo? Karon ang matag usa ka tawo nga nagagamit sa iyang maayong paminsar nga sinsiro gayud nga musimba, nangandoy nga inigsimba niya, makaduol gayud siya sa Ginoo. Kung magampo ko mga kahigalaan, wala ko nangandoy nga ang akong mga pulong taman lamang sa alkuba sa among balay. Dili, ang gipangandoy sa akong kasing-kasing mao nga ang akong mga pulong moabot gayud ngadto sa Ginoo. Ug kung moawit kita, unya gigamit gayud nato ang atong hunahuna, dili kita kontento nga masundan lang nato ang tono, kundili nga ang atong pagdayig dawaton gayud sa Ginoo. Ang pagsimba usa ka pamaagi sa pagduol sa Ginoo. Aduna ko'y pagduol sa Ginoo aron matagbo ang atong mga panginahanglan, sama sa panginahanglan sa kapasayloan sa atong kasalanan. Kita mga makasasala, ang bugtong pamaagi aron makadawat og kapasayloan mao ang pagduol ngadto sa Ginoo nga atong nasad-an aron kita mapasaylo. Gawas pa, tungod kay mga makasasala man kita, nanginahanglan usab nga matangtang ang atong paghigugma sa sala. Ug ang bugtong pamaagi aron maangko nato ang pagkabalaan mao ang pagduol sa balaan nga Dios alang niini. Kung aduna kitay pagpanginahanglan, ang tawo nga nasayod nga ang tanang maayong butang nagagikan lamang sa Dios, muduol gayud kaniya diha sa mga pagampo alang sa katagbuan sa iyang panginahanglanon. Ang buti pasabot sa pagduol sa Ginoo mao ang pagpangayo sa kapasayloan ug pagpakig-uli nganha kaniya. Sa natural nato nga kinaiya mga kahigalaan, nagapalayo gayud kita sa Ginoo ug mao kana ang lugar nga gustong adtuan sa makasasala nga kasing-kasing. Ang layo ug mas layo pagayod gikan sa Ginoo. Apan kung ang balaang espiritu magahikap sa atong kasing-kasing, panganduyo nato ang pagduol sa Ginoo ug pagpangita sa iyang kapasayloan. Tinguhaon usab nato nga ang mga babag taliwala sa Ginoo kanato matangtang. Tinguhaon usab nato ang pagkabalaan aron mahisama kita sa Ginoo ug makabaton og pagpakiglambigit kaniya. Karon, adunay mga tawo sa kalibutan nga musulay og duol sa Ginoo. Apan dili sila moduol pinaagi kang Hesukristo. Kanang mga tawhana walay labot sa benepisyo nga mga pag-ampo ug pagpataliwala ni Kristo. Klaro kaayo ang giingon sa atong teksto nga makahimo siya sa pagluwas hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Ang giingon sa atong teksto, pinaagi kaniya. Ang buti pasabot, pinaagi kang Kristo. Adunay uban nga moduol sa Ginoo pinaagi sa mga pari o mga pastor. Nagtuo sila nga ang pari o pastor adunay gahom nga wala sila. Apan mga higala, dili kini tinuod tungod kay ang mga pari o pastor tawo lamang nga susama kanato. Dili sila mao ang dalan. Dili kami mao ang dalan padulong sa Amahan. Si Kristo lamang ang dalan padulong sa Amahan. Aduna po'y mga tawo nga musulay sa pagduol sa Ginoo nga walay tigpataliwala. Nagtuo sila nga makadiritso sila sa pagduol sa balaan nga Dios. Posible kini niadtong wala pa ang tawo makasala. Pero human makasala ang tawo, tataw na kaayong gipadayag sa kasulatan nga walay makaduol sa Amahan kundili pinaagi lamang kanako. Matod pa ni Jesus sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, "No man comes unto the Father except through me." Sa pagduol nimo sa Ginoo nga walay tigpataliwala or dili pinaagi kang Kristo, abi nimo og nakaduol ka na sa Ginoo pero wala gayon. Kung dili ka moagi kang Hesukristo, siya lamang ang bugto nga
tigpataliwala tali sa mga makasasala ug sa Dios nga balaan. Ang giingon sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5, adunay usa lamang ka Dios ug usa lamang ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus. Ang pagsulay sa pagduol sa Ginoo nga walay tigpataliwala, usa ka pag-insulto sa iyang anak ug paghanggat sa kasuko sa labing hataas nga Dios. O mga kahigalaan, dili na maihap ang mga katawhan nga naghuna-huna nga makaduol sila sa Ginoo pinaagi sa ilang pagkabuutan. Kinahanglan nilang masayran nga ang ilang pagkamaayo hugaw nga dinug-an lamang atubangan sa Ginoo. Sumala sa nahasulat sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Ug ang pagduol sa Ginoo pinaagi sa kaugalingong pagkamaayo usa ka dakong pag-insulto sa iyang pagkabalaan. Apan mga kaigsunan, adunay mga katawhan sa kalibutan nga natudluan pinaagi sa langit nung grasya, nga moduol sa Dios pinaagi kang Kristo. Gipangita nila ang kapasayloan pinaagi kang Kristo ug nakaplagan nila kini. Gipangayo nila ang panalangin karon pinaagi sa ngalan ni Jesus ug nadawat nila kini. Nagkinabuhi sila karon pinaagi sa pagsalig sa anak sa Dios ug dili na sila gayod malaglag. Mao kini ang pamaagi sa pagduol sa Ginoo, ang pagsalig kang Jesus, ang pagbarog sa iyang mga merito ug pag-ila sa atong dili pagkatakos. Ug si Kristo mobarog alang sa matag tawo ug mulawas sa matag tawo hangtod sa katahapusan ug sa hilabihan gayod kun moduol siya sa Ginoo pinaagi kaniya tungod kay mao kini ang gitakdang pamaagi. Nag-awhag ang Dios kanimo nga makasasala nga moduol kaniya pinaagi kang Kristo. Ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nagaingon, wala nay lain pangalan nga gihatag sa mga katawhan ilalom sa langit nga makaluwas kanato. Busa duol sa Dios pinaagi kang Kristo. Ang bugtong pultahan nga napatikan sa iyang balaang dugo sa kapasayloan aron ikaw pasudlon niya gayod. Kung musulay ka sa pagduol sa Ginoo pinaagi sa lain pang mga pultahan, iya kang palayason ingon nga nakalapas sa mga balaod sa Ginoo. Ang pagduol sa Dios pinaagi kang Kristo mao ang gitakdang pamaagi ug salamat sa Dios mao kini ang pinakaangayan nga pamaagi. Makahimo kita sa pagduol kang Hesus tungod kay siya tawo man ug makaatubang siya sa Dios alang kanato tungod kay Dios pod siya. Ang duha ka nagsagol nga kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagka-Dios ug pagkatawo maong pinakahaom nga tulay tali sa balaan nga Dios ug makasasala nga tawo. Mga minahal nga higala, karon nga aduna na kitay pamaagi sa pagduol sa Ginoo nga gimugna mismo sa atong Dios nga pamaagi ug nga haom kaayo nga pamaagi, magmaya kita tungod kay kini nga pamaagi available alang sa tanang gustong mopahimulos niini pinaagi sa pagtuo. Bisan kinsang tawo nga nangandoy nga moduol sa Dios pinaagi kang Kristo, makahimo sa pagduol. Walay ginadili sa balaang kasulatan batok sa pagduol sa Dios sa bisan kinsa pinaagi kang Kristo. Usbo nato sa pagbasa ang giingon sa Biblia, walay makaduol sa amahan kundili pinaagi lamang kanako. Apandugang pagayod, bisan kinsa ang moduol pinaagi kang Kristo, makaduol sa iyang pagkasiya. Ato kining klaruhon tungod kay daghan ang naglibog niini. Adunay usa lamang kadalan ug tigpataliwala tali sa Dios ug sa tawo, si Hesukristo lamang. Apan tali sa tawo ug kang Hesukristo, walay dalan nga gikinahanglan. Klaruhon nato ni mga kahigalaan. Makaduol kita kang Hesus directly. Bisag unsa pa kita kadautan, basta moduol lang kita kaniya nga adunay paghinulsol ug pagsalig sa iyang kapasayloan. Aduna man goy nahimong popular nga panultihon ni atong 1970s ug hangtod karon nga nagaingon, to Jesus Christ through Mary. Ug ngadto kang Hesus pinaagi kang Maria. Ngang buot nilang ipasabot, makaduol lamang kita kang Hesus pinaagi kang Maria. O di ba kaha pinaagi sa mga santos.
Mga kahigalaan, usa ka na kadakong sipya tungod kay kung kinsa man ang nagmugna ni ana nga panultihon, sigurado ako nga wala niya mabantayi ang giingon ni Jesus sa Mateo 11:28 nga nagaingon, "Umari kamo kanako, kamong gikapuyan o gibudlayan aron papahulayon ko kamo." Wala man siya moingon nga aron kamo makaduol kanako, kinahanglan moagi mo sa akong inahan o sa akong mga santos nga disipulo. Dili, mga kahigalaan. The invitation of the Lord Jesus Christ to sinners is direct. Come unto me. Umari kamo kanako. Wala na gikinahanglan pang tigpataliwala kanato ug kang Kristo. We can come to Christ directly just as we are. Ug ang saad ni Jesus sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, ang bisan kinsang muduol kanako, dili ko gayod isalikway. So kadto ang mga apil o labot sa pagpataliwala ni Kristo. Kadto lamang mga tao nga muduol sa Dios pinaagi kaniya. Hinaot nga mao kini ang buhaton sa atong mga tigpaminaw karon. Karon sa ikaduhang matahom kaayo nga punto sa atong teksto mao kini. Ang benepisyo nga ihatag sa tigpataliwala nga si Kristo ug ang utlana niini. Ang giingon sa atong teksto, makaluwas siya hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod kanila nga muduol sa Dios pinaagi kaniya. Una, makaluwas siya kanila. Karon adunay mga muduol sa Dios o nagtinguha sa pagduol apan nag-ingon nga, hinaot nga maluwas ko. Pero ang akong mga sala, nabugatan sila sa ilang sala. Higala, ang bililhon nga dugo ni Jesus gihalad na sa trono sa Dios ug makahugas kini sa tanang kasalanan. Apan moingon gihapon ang nabugatan, apan ang akong mga kasalanan mas bugat pa kaysa kasalanan sa uban. Mapasaylo pa kaha kini. Well, sama sa pari nga si Joshua nga nagbarog sa pananawon ni Zacarias nga hugaw kaayo ang sapot ug niadtong giakusar siya ni Satanas, ang giingon sa Ginoo, tangtanga ang hugaw niyang mga sapot ug pulihi ug limpyo nga bestida. Higala maupod ni ang gisulti ni Jesus alang kanimo karon kung ikaw mutuo kaniya. Kung muduol ka sa Dios pinaagi kang Jesus, makahimo siya sa pagtangtang sa imong hugaw nga sapot ug paghatag kanimo ug kaputli sa iyang atubangan. Tuuhi kini higala, ebanghelyo kini ni Jesus mismo. Makahimo siya sa paglimpyo kanimo nga murag wala ka makasala sukad. Bisan pa og nagtuna ka sa kasalanan sa dugayng kapanahunan, sa usa ka pagpamilok lamang mapapa sa Ginoo ang imong mga sala nga mura og wala ra ka makasala sukad. Ang kapasayloan nga gihatag ni Jesus hingpit. He is able to save from sins and from the uttermost sins those that come unto God by Him. O pagkatahom kaayo niini nga mga pulong, to the uttermost, o hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod. Tungod kay adunay mga tawo nga nagpakasala sa hilabihan gayod. Adunay mga tawo nga misupak sa tanang balaod, Dios non man o tawhanon. Hilabihan gayod nga nagpakasala. Well, higala, kung kinsa ka man, kung muduol ka sa Dios pinaagi kang Kristo, ang imong mga sala nga daghan kaayo, mapasaylo. Ang giingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 mao kini, bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Dalaygon kaayo ang Ginoo. Aduna kitay manluluwas, dili alang sa mga gagmayng makasasala, kundili alang sa mga labawng makasasala. Ang giingon ni Pablo, tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit, ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Murag doon ako'y madunggan nga muingon, Pastor, nahadlok ko sa kamatayon. Kung mao, kining atong teksto makahupay kanimo higala. Si Jesus makaluwas hangtod sa katapusan ug sa hilabihan gayod. Adunay tawo nga naglubog sa iyang higdaanan, luya na kaayo ang lawas,
bukog ug panit na lang ang kahimtang niya. Naglisod na siya og ginhawa ug dili na siya makatulog. Ug karon miabot na ang pinakabug-at nga oras. Haduol na gayud ang iyang kamatayon. Apan naglisod na siya sa pag-ampo tungod kay ang iyang hunahuna nakafocus na sa kasakit sa tibuok niyang lawas. Dili na pud siya makapamati karon sa nindot nga tambag tungod kay luya na kaayo ang iyang lawas ug hunahuna. Higala, bisan pa niana nga mga takna, ang tawo nga nakaduol na sa Dios pinaagi kang Kristo dili angayng mabalaka. Si Hesukristo makaluwas even though we are not able to pray. He is able to save even though we are not able to think. Ayaw hunahuna nga ang pag-safety sa Dios sa iyang mga katawhan nag-agad sa ilang maigmat nga pagbati sa oras sa ilang kamatayon. Ang sakayan nagluwas na nimo sa gikan sa pagkalunod sa kadagatan bisan pa og naghigda kaniini nga nakuyapan og walay panimuot basta nakasakay ka na sa sakyanan. Ingon ani pod ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang kaluwasan sa Ginoo magmalampuson bisan pa og naglisod na taog ampo kaniya sa oras sa atong kamatayon, as long as we have put our trust in the Lord Jesus Christ. Bisan pa human sa kamatayon, sa adlaw sa paghukom, ang mga niluwas ni Kristo dili na angayng mahadlok tungod kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanila, kaluwasan hangtod sa kahangturan ug sa hilabihan gayod, dalaygon ang atong Ginoo. Karon modangat na kita sa ikatulong punto. Mao kini ang tuburan niining gahom nga anaa sa atong Dios nga manluluwas nga si Hesukristo. Nganong makahimo man si Jesus sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Kini tungod kay ang giingon sa atong teksto, buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Matikdi ang mga pulong nga buhi man siya hangtod sa kahangturan. Ilalom sa karaang tugon, kung mamatay ang pari, aduna pay taod-taod nga panahon nga mulabay adisir ang kapuli nga pari mga tungdanan. So kung wala pay pari, wala pay makahalad og mga sakripisyo didto sa templo sama sa sakripisyo alang sa paghinulsol. Well, dili na kana ang kaso karon mga kahigalaan tungod kay si Jesus buhi hangtod sa kahangturan. Adunay istorya sa usa ka pastor nga ginganlan og Ruby Flockhart. Kanhi sundalo ni siya nga adunay talagsaon nga kasinatian mahitungod sa last will nga wala madayon. Niadtong gihukman ang iyang higala nga patyon, nagdali-dali kinig paghimo og last will nga ang tanang tinigom niya nga kwarta iyang ihatag kang Ruby Flockhart. Naunsa bang pagkaunsaa nga sa adlaw nga i-death sentence na unta ang iyang amigo, gihatagan man hinuon kini og pardon. Mao nga wala madayon ang last will tungod kay moepekto raman ang last will kung mamatay ang nagpahimo niini. Sa lain na usab nga higayon, aduna siya lain pang amigo nga himalatyon ug walay anak nga kabinlan sa iyang kwarta. Mao nga kining si Ruby Flockhart, siya na pud ang beneficiary sa last will. And this time mga kahigalaan, namatay jud ang ugdayon ang iyang amigo. So abi na niya og makadawat na siya og kabilin nga kwarta, agoy kay gimaniubra man sa iyang abogado ang last will. Mao nga wala gihapon siya nadawat bisag usa ka sentimo. Patay naman ang iyang amigo, so dili na niya ma-monitor kung nahatag ba kang Ruby Flockhart ang iyang kabilin nga kwarta. Dili ingon ana ang last will o kabilin nga gihatag ni Kristo sa iyang kamatayon. Namatay gayod si Kristo aron mapasaylo sa tanang mga tulubagon sa kasalanan ang tanang mutuo kaniya. Apan nabanhaw siya pag-usab sa ikatulo nga adlaw. Buhi siya hangtod sa kahangturan ug tungod niana masiguro gayod niya nga ang last will o kabilin sa iyang kamatayon nga mao ang grasya sa kaluwasan mapatuman gayod. Pagkanindot ba kaayo ang bunga sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus. Adunay kabilin nga kabtangan ang iyang kamatayon, kabtangan sa grasya sa kaluwasan. Apan ang pagkabanhaw ni Jesus
ug ang kamatuoran nga buhi siya hangtod sa kahangturan mao'y naghatag og garantiya nga mapatuman gayod ang iyang kabilin sa mga mutuo nga gihatagan niini. Dalaygon ang atong Ginoong Hesukristo. Pero matik di usab ang sunod nga mga pulong, buhi siya hangtod sa kahangturan aron sa pagpangaliya sa Dios alang kanila. Adunay mga tawo nga makaingon ta nga nabuhi lamang alang sa mga kahilayan. Wala na gyud lain silang gibuhat pa sa ilang kinabuhi kundi magbisyo, maghubog-hubog, magsugal. Ngang tumong sa ilang kinabuhi mao lamang ang pagtagbaw sa ilang mga bisyo ug kaulag. Aduna po'y mga tawo nga nabuhi lamang alang sa ilang mga anak. Apan ang tumong ni Jesus nganong buhi siya hangtod sa kahangturan, klaro kayo nga gipakita sa atong teksto. Buhi siya hangtod sa kahangturan aron sa pagpangaliya sa Dios alang kanila. Tinuod, buhi si Jesus aron sa paghari, aron sa pag-andam ug puloy-anan alang sa iyang mga katawhan, alang sa pagbalik usab ug sa paghukom sa katapusang adlaw. Apan buhi siya hangtod sa kahangturan aron sa pagpangaliya ug pagpreserbar sa tanan niyang mga katawhan. Dalaygon ang Ginoo. O hinaot nga muduol kita sa Ginoo pinaagi kang Kristo nga namatay ug nabanhaw. Ug kung nakaduol na kita kaniya diha sa paghinulsol sa mga sala ug pagtuo kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, apil na kita sa mga pagpangaliya ni Kristo atubangan sa Dios. Nganong adunay gahom ang pagpangaliya ni Kristo? Kini tungod sa iyang pagkasiya, hingpit nga Dios ug hingpit nga tawo. Kini usab tungod sa iyang gibuhat, naganto siya, gituman niya ang balaod sa Dios. Ang iyang pagtuman sa balaod sa Dios ug pag-antos didto sa cross mao ang naghatag og gahom sa iyang pagpangaliya. Ang iyang kinaiyahan ug ang iyang katungdanan ug ang iyang pagpakigsaad mao'y nagpahimong epektibo sa iyang pagpangaliya. Mao kini ang hinungdan sa pabor sa Dios. Kung itago sa Ginoo ang iyang dagway gikan sa iyang mga katawhan, mangaliya si Jesus nga nagaingon, Amahan, hinumdumi nga mga katawhan mo sila. Sila ang bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod. Dawata sila, Amahan, tungod ug alang kanako. Ug sa makausa pa, tangtangon sa Ginoo ang mga dagom aron mosidlak ang walay pag-usab niyang gugma alang sa iyang mga katawhan. Ug kung ang iyang mga katawhan adunay dakong panginahanglanon, mangaliya usab si Jesus sa pag-ingon, Amahan, gipanag-iya ko ang tanang mga butang, ihatag sa akong mga katawhan ang ilang gikinahanglan, ihatag kanila ang balaang espiritu, ug ihatag gayud sa Amahan ang pagpangaliya ni Jesus. Ug sa oras sa pagtintal, mangaliya si Jesus sa Amahan sa pag-ingon, Amahan, ang imong kaaway nang hilabot na usab sa imong mga katawhan o, nanumangil na usab kanila, ug nagpaantos kanila, luwasa sila, Amahan. Ug ang pagtabang ni Jesus moabot gayod. Wala lang mo masayod mga kaigsuunan diha kang Kristo kung unsa kadako ang atong utang kabubuton sa mga pagpangaliya ni Jesus. Usa kini ka harianong pagpangaliya ug epektibo nga pagpangaliya, dalaygon ang atong Ginoo. Nan, unsa may atong maistorya ni ining tanan? Bulahan ang muduol sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Magmaya sila ug managkalipay tungod kay makaluwas si Kristo ug willing siyang muluwas hangtod sa kahangturan ug sa hilabihan gayod. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Apan kung wala ka pamuduol sa Dios pinaagi kang Kristo, wala ka paitig pataliwala, wala kay kabahin sa iyang dugo, you are lost. Ug patay ka pa diha sa kasalanan. Nanuon sa man karon, ang tingog sa ebanghelyo nakig-istorya pagihapon kanimo karon. Ang giingon ini, believe in the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Hinaot nga ang balaang espiritu magaaghat kanimo karon higala sa paghinulsol sa imong kasalanan ug sa pagtuo kang Hesukristo alang sa imong kaluwasan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos.
Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.